Problem. Calculate the electric field intensity at a point located 5 cm away from a point charge of plus 4 microcoulombs. Solution. Point charge Q morning ang equal sa plus 4 microcoulomb. Mahimutang i-convert into kuan micro, mahimo na lang siya 4 times 10 negative 6 coulomb. Og na siya distansya nga R nga 5 cm i-convert into kuan meter, mahimo na lang siya 0.05. Ang intensity sa electric field E sa usa ka punto nga nahimutang 5 cm gikan sa point charge nga plus 4 microcoulombs. Og gihatag nga formula nga E equals K times absolute value Q over R squared. Ug ang K is sa coulomb constant, morning K equals 8.99 times 10 9 nm squared divide sa C squared. Absolute value sa Q mao ni ang magnitude sa point charge ug ang R mao ni ang distansya gikan sa point charge ngadto sa punto diin gikuha ang intensity sa electric field. Kung i-substitute ang gihatag nga valor sa formula, yung R squared mahimo 0.05 squared meter. Gi-convert man sa meter, karon i-divide ang numerator sa denominator anon makuha sa E. $35.96 times 10 over 0.0025 ang E equals 14.384 times 10
6 N over C. Busa ang intensidad sa electric field sa distansya nga 5 cm gikan sa point charge nga plus 4 microcoulombs. Mao ang 1.4384 times 10 to the power of 7 N over C.